Mag-iwas na! Taway kayo! Lubog mo na! Lubog na! Taway ako! Tanawa! Lubog na! Ano na kayo? Ako lang sugdan mga karagay! Uli lang ba? Ano to? Musta naman? Kuya! Kahit na baga. Dili lalim ning manlimas no? Mana yung manggilimasan? Hinluan ninyong kabay? A few moments later. Barangay, nalimas kita para malimpyo ang tabay. Mga din ang kinabuhi sa probinsya na nailibre na tubig. Naglimas. Pugaw naman. Sige nang uwan mo. Kung nang limasan na mo. Sabligi mo manoy! Sabligi bugo ton. Ayo ton. Duwa pa tubig. Ina, mo din kinabuhi mga kabarangay. Kuya! Ano? Tagad ma. Burot ang tubig. Limpyuhan na mo kay daghan kay nilabok. Ano ka budo nga? Ano ka budo? Na lagi. Dahil daw. Asal ka mo? Ada tubig dah, ada tubig. Ayan o. Humana, humana? Humana ton? Hindi ka na maligo na. Sige na daw kayo palimpyuhin na. Apit yun mo man mga kabarangay. Humana, Jer? Woo! Mana? Ay hapit na. Ilimpyuhan ba nilang mga bato mga kabarangay kay nailumot? Sugag agas kay marangay. Sukig tubod. Marangay. Sugag agas. Ate ko ka na. Tapos yung balikan. Turun nga, Jer. Una mga barangay. Ngayon dito mo sa Say bangani mo, bay. Say bangani mo. Bata. Mana si J? Si J ni J. Kumusta J? Say, kumusta Say? Di naman ah. Ato eh. Wala. Pero nga, Jer.
Passenger. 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 Passenger, eh, go ka pa ng bus. Kasi, inayara. Inayara ba yatod? Wow, kuha na na mo dia. Kuha ng budi Azir. Ay, sorry, Tay. Arawi mo, Tay. Umani mga kabarangay. Umanag yun. O limas. Muna yung tabang sa limas oh. Padulog din na. Pagkadun.